Okay, lastly, naapay nag-post sa Katoliko, ilagi nang ginapamugos kanunay nga, ay, di gyud, tama magyud po ang gipost nga ang simbahang Katolika infallible at all times. Sa tanang panahon, forever, ang simbahang Katolika infallible. Dili siya masayop. Tinuod na. Pero ang question, kana bang nagdumala sa simbahang Katolika, dili pa na siya masayop sa tanang panahon. Mo nang ambot ng mga tawhana, dili man sila maka-identify sa tawag ining sedes o sa sedens ba. Sedes means the chair, ang katungdanan, ang authority. Sedens means the one who tawag ining possess the authority. Ang usa nga diin nga naghupot ni anang maong gitawag og otoridad. Kanang giingon nga ang simbahang Katolika dili masayop, it refers not to the office of the church. Pero kanang mga naglingkod, naghupot ni anang maong office, masayop yun sila. Oy, nga naman, ingon pa sa tawag ining the Catechism explain, sayop ang pangunahon na, nga maingon tag ang Santo Papa, mga obispo, tama na sa tanang panahon. Dili na sa tama sa tanang panahon. Ang simbahang Katolika, tama sa tanang panahon. Pero ang nagdumala sa simbahang Katolika, dili tama sa tanang panahon. Nga naman, dili man sila Diyos. Dili man sila ang kamatuuran. Pero they are all servants of the truth. Mabito pa yung servants of the truth, pero servant na ay mandate gisunod. Kung sa man tong mandate gisunod, ang mandato nga gisunod katong gingon ni Kristo, tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Pag yung akong gisugo, dapat ana walay dagdag, walay gitawag og bawas. Nguna ang Pastor Eternus sa First Vatican Council, itugmatay sa to simbahang Katolika, gidefine simbahang Katolika, klaro, letra por letra nga ato ang tawag anang makita, literal nga ato ang gitawag og babasa. Nga kining maong mga Santo Papa o kining maong gitawag og mga obispo, mahitabo lang nga dili sila masayop sa ilang pagpanudlo. Kung manudlo sila supay sa pagtuog moral or kung ang Santo Papa manudlo ginamit ang ex cathedra. Kawas ana, wala na sila kasiguruhan. Na sakto sila, sakto sa tanang panahon o wa sila kasiguruhan nagiubanan ba sila sa Espiritu Santo o tawag anak wala. Muna na naisumpay ang deklarasyon dogmatiko sa First Vatican Council nga si bisan kinsa magtudlog bag-o wala na gisugo sa Espiritu Santo. So mo nang ang makasanto papahan kanang giingon nato nga authority, they are not above the deposit of fide. Dili sila labaw sa pulong sa Dios. Kung dili servant lang sila sa pulong sa Dios. Kung unsa tong naa sa pulong sa Dios, mao tong ilahang itudlo. Mao to ang ilahang i-transmit, mao to ang ilahang i-defend. Pero ang problema, instead of ilahang i-defend, ilahang i-transmit, ilahang tawag ining i-guard or i-preserve, nag-create sila kaugalingon nilang teaching. Ingon na gani nga, bawal gani mag-create og bag-o. Matinunglo gani ng bag-o. Wala nga, sa argumento, nagbasa ko sa argumento, ginatag manghug ko, nagbasa ko sa argumento, luuya po silang argumento ang gigamit ng may Catholic faith. Tama man ang gisulti ni Bishop Larabor Muro. Tama man na. Pero ang question, kana bang mga naghupot sa opisina, sa pagkasanto papa o pagkaobispo, tama ba na sa gitawag og tanang panahon sila? Dili. Nga naman, ang kasaysayan simbahang Katolika, mo ay musulti nato nga dili tanang santo papa, dili tanang mga obispo, mga tarong. Pero majority mga santos yun, majority. Pero dili tanan mga tarong. Naapoy kitawag mga badlungon. Mabato tong tigala nato nga gikan sa iglesia sa Ungo. Diba? Kapila niya ginabalik-balik nga nalatid sa kasaysayan nga na mga badlungong Santo Papa. Sundan natin yung pangapangunahon na yung mga ultramontanist. Kaya mga ultramontanist, mga tao niya nagtuong ang Santo Papa, tama sa ng panahon. Mga obispo, tama sa ng panahon na sila. O kung ato anong tuuhan na sila, mahulog ang katong mga Santo Papa nga nagpabadlong kaniadto, mga obispo nagpabadlong kaniadto, gusto po to sila. Ngunang kinahanglan i-identify nato, asa dapit din na ang masayop, o asa po din na ang dili gyud kitawag og masayop.
Sila, ang office nila is holy. Dapat tawag sa Papa, ang iyang office is holy office. Nga naman, tungod kay ang naghatag ana, ang nagtugyan ana, ang Kristo, nga mo ang tinubdan sa pagkabalaan o pagkasantos. Pero ang naghupot ana, ang naglingkod ana, dili holy. Pero gitawag siya His Holiness because sa office nga iyahang tawag ining gihuptan bisan pag dili siya holy. Mura ba og kanang presidente? Diba? Ang tawag nato sa tong presidente, Your Excellency, bisan pag dili siya excellent. Diba? Ang presidente, bisan di siya excellent, pero ang tawag niya, ang atong address sa iya is Your Excellency. Mao po na sa Santo Papa. Bisan pag dili siya holy, pero ang tawag siya His Holiness tungod sa office nga iyahang gunitan. Ingon pa ni kuan ni Sir Julian Escobar, ingon bitaw ni Boss Eliser nga dili mamahimong si San Pedro ang unang Santo Papa kay si San Pablo man daw ang na-assign sa Roma. Then si San Pedro sa Jerusalem. Kulang. Mo nagingon nga half truth ang iyahang gitudlo, sir. Tinuod man nga si San Pedro nahimong obispo sa Jerusalem. Pero si San Pedro, based sa tawag ng kasaysayan, even ang mga banggiitang scholar protestante, miuyon nga si San Pedro nakaabot yung Roma. Gikan si Jerusalem, naabot og Antioquia, gikan sa Antioquia, naabot og Roma. Gani ang kasaysayan nag-ingon nga dito sa gipatay. O niya ang kasaysayan nag-ingon nga siya ang first bishop of Rome. Nga ka San Pablo, obispo man to San Pablo, pero missionary man to. Wala man to naghupot og diocese, unlike na San Pedro. Ang naghupot gid og diocese. Oh, so karon ang tawag kanang nahitabo kanang ilang ipamulo nga wala ko no half truth na. Buti pasabot kauban nas butbot. Muna ina Sir Julian, kanang mga aliporis ni Madam Ilyang. Kanang inyong argumento kauban nas butbot. Okay. Okay. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.